Yo, so what's up mga guys? So, narito tayo buhaton karon guys. So, napoy kauban diri guys. Sa ato baton. Mo na tong vlogger nga kauban guys. Ansan sa? Sa baton. Kuan atong buhaton, mamaskot ta karon sa mga tao. Nya atong kita, atong yatag sa mga pulubi. So, subscribe na to. Dali ra kay ni atong content. Bye. Bye-bye. Bagong pag-asa. Hoy, bawal na. Picture dito content siya. Bawat tininga. Sarap ng bituin. Thank you. Thank you. Thank you everybody. Thank you. Thank you. Thank you everybody. Thank you. Thank you. Ang mabait sa inyo. Thank you. Ginggirado. Ginggirado. Ay, sudah picture. Yo, so what's up guys? So, para dito pamasko guys. So, kapoy mo wala? Apoy. Amos. Agos kay guys. So, salina na tayo 120 karon guys. Mas ko may dili para sa amo nga. Mandili para sa ilaha mga project. nagkuan. So, Kaya salamat sa mga nagatag. salamat aning 120 mga ma'am. Share niyo ni. Share. Makita ra ninyo na sa TikTok. So, let's go. Guys, makita ta kuan, makita tao mga deserving na tao na mga taga na to nakita sa pag Oh, sige. Let's go. Sabi ang mga important guys. So, natawan niyo na mga video guys. Malingaw gid mo ni guys. So, thank you. Nadami sa Gaston Park karon guys sa mga kagayanon dia. Balo na mo ko kasan ni Rapid. So, let's go man. Magpalit tawag kuan, pagkaon. Kuan guys. Pagkaon na lang among yata gani guys kay importa. Kamay na naman, kamay ra mo mataga. So, paano na naman kuan guys. So, let's go. Ganyan na mga mga. Okay. So, tag-5 na natin baliton para ganin lang kuan Tag-5. kaon. Ano ka tama? So, tara guys, bakay na sila guys, mga atag na sila guys. Okay, what's up guys? So, nandito na kita guys. Ano ba ang grabe? Dahil sa mga natag. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child
in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright